Regional TV interviews ding pagsaulog sa Fire Prevention Month atong sayran ang wahing datos gikan sa BFP Cebu City. Kauban si SFO2 Villanueva. Hello sir, welcome sa GMA Regional TV interviews ug thank you. Una sa tanan, can you share to us this year's fire prevention theme? Morning, no? Ang ato ang Fire Prevention Month theme for this year is sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Sir, straight to the source. Pila na ka-insidente sa sunog from January up to this date, sir, sa Cebu City? Last month of January in 2023, we have 37 fire incidents. This year, 2024, we have only 30. And then February last year, we have 27. And this year, the same month, February, we have 22. So there is a decrease as to fire incidents. No? However, last year of the same period, we have tallied one casualty. Karon, Cebu Palandungon nga sa Enero, doon na tayo usa, niya sa Pebrero, doon na tayo upat ka nangamatay bukikan sa sunog. How about kining mga leaked LPG tank and canister, sir? Alang sa kasayuran sa tanan, kanang kwanta, no, kanang atong gigamit nga LPG, wag gid na siya baho. Apan gibutangan lagi na siya og ganang para naibaho nga aron tan ato ma-detect ato nga dunay leak, no? Dunay siya. So makatimahaw na kita ay kuha man ni maho man ni kanang LPG. That's the time nga maalarma ta ato i-check nga ato ang LPG regulator, ang LPG hose. You get a sponge, paso na to, butangan na to siya soap, ato nang ipahid gikan sa regulator padung sa hose. Fire prevention really is everybody's concern. We need your full cooperation and active involvement para sa maong paagi magmalampuson ang atong mga programa, no? Daghang salamat, SFO2 Villanueva, BFP Cebu City.